Kaya nangiti kanya may balitan lo kami tingag botos manong. Sige mo taga po. Po. Ina po. Apo. Awan dan sama ite. Apo. Apo. May kami man na po. Bakit apo ah? Diyan sama dyan uraya. Apo. Sunsama nga agpaiso. Ina po, bambanog ako. Apo. Yes! Isuda nga talaga dagitahan. Madam, na yung pagkarabi iyaw. Umay kami man. Kastamat sir, ka dumanon kayo sir ah. Ay, ala sige. Dito'y kami latan ading tanay. Agap apura kami mo ilang gamin. Di man, sobra kayo ta, agkape tayo pa ilang Ala, no. sige natin, thank you latan. Yun na agap apura kami ngamin nga talaga ading kaw. Thank you ti kinasaya at yaw. Ay kas di manong ay ka, apay ado pa yati papanan nyo no? Ay, huwag garod ading. Kini, itatay bigat kami pa ilang agliklikaw ading kaw. Ay na, permi garod nga banbanog kami. Actually, idi pa ilang kalman. Ngagliklikaw kami ading. Ay, kas di manong di, ado garod at tinagapuanan yon. Ay ke, adon tinanapanan mi ading kaw. Halos malikaw may tibuo nga ili tayaw ading kaw. Ay ah, di bali manong an anusan nyo, kasigurado nga adati pagbanagan na dahil nga pagbanbanugan nyo. Ay kisapay ko maading kaw. Tanay, Mati akdita. agbunga mo tayo dati nga obrain may tanay. Nasuyod min amin nga barangay dito'y ili tayo ading kaw. Kisapay ko mata agbunga mo dati nga obrain may kanay. Idi pa ilang kalman actually nga agliklikaw kami ading ko ay nabanbanog kami. Ay na po, agsaksakit garod ti saka ko nga kapapagnan. Ay ke an anusan nyo amanong, sigurado nga agbunga dayta. No aduti na soro-soro yung di sigurado. Aduti na warasan yun no. Anya, nawarasan. Kawan manong kani eleksyon no bigatan. Kaya nangiti kanya may balitan lo kami tingag botos manong. Ay na, ading ko, imay kami, taumay kami lang agdamag adeng. No adati imay dito'y nganwang. Bueno baka adati natiltiliw yung nganwang ading kao. Kanay, sapsapulin mi adeng, datay mapukpukaw nganwang may. Nakagarot gamin, datay nwang mi ading kao. Birbirukin may, dati mapukpukaw nganwang may. Nya. Puno laka no, giwaras kayo. Ay na, hangasi kami datay umay agi karadap ti kwarta adeng. Doon awan ti may nganwang. Nakadisturbo ko iti pan naturog.